Wala, sakit ang toes, di guwang pre. I-mention ng Sulmit Kicks kay wala pa sila kadungog sa atong pabati-bati sa sapatos. Las spaghetti ang agi. Karon nga ride sa mo mga kalit-kalit ni siya. Oh. Sir, salamat yan sir. Be hi sa vlog be. May hapon siyang tanan diha mga another day, another life, another blessing na po sa itong tanan. Karon kay mag-bike mini Pringdano. Ha? Siksi kayo. Balik na po dugban niya kang mga mamanyakay pero di may kompleto ron. Among line up ko ang gusto si paring Ryan. Busy kay umigo sa negosyo. Iba na tok manok sa sabi. Paghiko gusto pre. Marami. May game mulbo si Pringdano na. Oh. Tapos ko luto. Oh, pwede ka no? Halang-halang ala Dano. Tamis-tamis nga hanghang. Nga almornason nga human. Karon nga ride sa mo mga kalit-kalit ni siya, oh. Nakakumpurma, nakapambasket, naka-shorts, naka-chinilas ba yun? Kay gikan nga basketan dito, duwa akong silingan mga bata. Yan, dito ta, kita yung nag-kuts-kuts kunuhay. Coach Mobs. Kabal ka mo ay. Pag kuman sa duwa dito sa mga bata mga kay mga to gayran kay ako maestro sa una si Sir Amar Flores. Kay tigaan ko na ko niya og bike parts. Ato tong adton kay hatag niya sa tuwa. Suban ni Pringdano. Ikaw man na magkuha sa bike parts dito sa ilang Sir Amar sa gayran. Largo may lang Vince kay mag-rides me. Stay tuned mo diha tanawan yung tiwas ang video para nani viewers nga video ha. Kunya kung nabot ka diri nga part nga video. I-mention ng Sulmit Kicks kay wala pa sila kadungog sa atong pabati-bati sa sapatos. Nasa labag mo sapatos nga gipakita no. I-post nila ako kita sa inyo kanay Kubi. I-share ninyo ang video para mapansin ta. Ha? Ikaw di ka pa karga hangin? Data pabrik daan. Basin sakto kay hangin ligi di kay maplatan. Ay bunga kay. Gamit mo sir. Lutong soundtrack mo dire sir. Oh, pang batanon kayo. Di mau. Lebi na sir. Pero dia. Sir, salamat yan sir. Nana may dire ilang ga iron mga gano. Iron naman ilang ga beans din may iron. Paabot kami sa iyaha yan ang andam. So wala din sapatos, gipuhom tag sapatos. Pero mauwaw man sapatos sa mo gamit eh. Naikog mo tanan. Pero sige lang, kay ipahulman man eh. Isod sa itong balibaran, mas maikog itong baliban, di ba pre? Ipahuam good. Kana ipahuam, ipagamit yun eh. Nahinay lang taga. Hinay nung bugoy, bawjing hinay kay ko. Na, hi sa vlog, bitch. Hi guys, welcome to my vlog. Wala, sakit ang toes, di guwang pre. Ah, gahay kayo kung ano, trongko. Gabi hi. Yan na. Hintay na. May kani. Magkapoy na. Las spaghetti ang agi. Ha? Ikaw pre, di ka bahangin pre? Oh. Uya naman. Diyan naman mi. Tiguwag naman toy. Unay lana. Gara na nabilin. Tay lana ya mag-ride sa klayo, nagkanda. Yan pa jud kay kauban vlogger. Ah! Be hi sa vlog be. Hi guys. So, plat. Allah. Kumong na ko itong puti ba? Yahat. Ayo, namay pan burikate. Magto pa natin? Asa? Ikaw po dito kayo. Grabe, ganan, guys. Sulan mo rin Ya, uy. Yaan, may isang pag-plus 15, di ka kukod. Sabi na tayo guys. Kung kanding ikusunon dito ron, namatay na ron. Tinawag sa kuha. Oo, may problema na tinawag lang. Namatay mo naghiko. Kalirita, cha. Teknik na, cha. Para dito sugong sa balay. Lakaw taglayo. No? Baik-baik ba? Ang asawa pa ka, kung na pre mong apolisa na, lipay na. Ayo sa chay. Umuyaw ka! Ano problema pag mahuyap? Ano problema pag masugot man? Salamat kayo, salamat cha. Salamat kayo no, Sir Amar Flores sa mga bike parts ng mong gihatag sir. Og thank you sad kayo Ga Vince de la Rama og sa mga batos no, wag din yung biyahe sa tong rides. Bisag hinay mi. Need to ma-practice og balik mga ga para dili kita mabiyaan. O Pringdano, practice nang mayo diha. Ang susunod di kayon mga ga, para mo sa pagsuporta. Ang susunod na mga video, Ganoy TV, Anoy out. Bunal. See you.